Sir, may gabi ininyong tanan diya brad og sis mangutana lang ko unsa mang salaa ang nga makaimperno og unsa man pud salaa nga makapurgatorio og unsa man pod buhaton nga mahilangit. Palihog Brad Steve no from John sa Kalapi, Bohon. Daghang salamat Brad, pero before ta mo padayon mo gamo adon lang ko sa katong nangutana ganiha may tungod sa katong kang Kristo babay. Atong hinumduman ng sunang nga ang sala bias babay during that time death penalty. Death penalty but pasabot nga sala sa balaod ni Moses ba? Okay. Ang pagpatay pinagi sa pagbato. Death penalty gyud ang atong Ginoo wa nakaako pagpatay may sunan kundi kinsa kato kaninyo nga walay sala may unang mabato. Unang hibong ko may sunan nga kining Pilipinas Katoliko kaning dako pero doon ibang mga Katoliko nga gusto mag-death penalty. Nga wala to mga Ginoo gani wala man makaako pagpatay sa mga babae. Muna hinungdan ng sunan nga nung ang mga kaprian nato ato mga obispo in town nga maoy tinugyan sa tong Ginoo namugos gud nga dili gud death penalty kay sugo mo na ni Kristo nya patay mo tawo may perno mo delikado kayo kan anita sa pangutana regarding sa sala mga sunan kung unsa ang sala nga maka-imperno katong sala nga mortal karon diyan lang ko mo kuan na kung sa sala kay it is God ang Dios man mo hukom nato pero ang mga sala kanang dili ka magpatay, dili ka mangawat, manapaw. Ang mortal nga sala nga wala mapasaylo, mao kanang sala nga makapaimperno kanato. Ang kanang mga gagmayng sala mao nay makapurgatorio, ang walay sala mao nay makasud sa langit. Pero may isunan doon ako yung libro nga Dugma ug Buhil. Sa pagbasa nako sa mong libro, nahadlokok nga maimperno. So akong gibuhat, nagbuhat kog maayo. So sa pagbuhat nako og maayo, nanulubuhat kog maayo, tungod kay nahadlok ko sa imperno. Pero sayop day ang akong gibuhat. Kinahanglan di ay nga mabuhat ta og maayo, address na ko ni ngadto sa pangutana. Ato lang kalimtan bad unsang salaa. Mao ra niya ako ang advice sa tanan. Ang akong gibuhat instead nga mahadlok ko sa imperno kay mabuhat og maayo. Nibuhat og maayo kay gusto ko makasud sa langit. Sa to baday, it doesn't matter kalimti ang sala. Kada adlaw pagbuhat og maayo. Kung gusto ta mosulod sa gingharian sa langit. So mana siya importante. Dili kay maganhon ta unsang sala nga maka-imperno, di ko ani kay maka-imperno ni. Akin sala di ko ani kay maka-purgatorio ni. So ato nang kalimtan. Kada adlaw mabuhat og maayo aron kita makasulod sa gingharian nga walay katapusan.